So ang atong challenge karon ay sagtuyo. Ang atong challenge karon, lumbaanay ra mo og kinsay makauna og kupot anang itlog. Ha? Yes, ma'am. O sige, ang unang makakupot sa itlog, premiuhan ako og 5,000 pesos. Klaro, ma'am. Magani, blindfold ni. Okay. Inigingon ako og 1, tuyok mo. Petong, asa ka petong? Teka. Re, hasam ka le. Re. Okay. Tuyok mo og kaduha ha. Ako re. Okay. Okay, inigingon ako og 1, tuyok. Okay, 1, 2, ready, set, go! Oy, saan na iwali mo ko? Ayaw. Dili na itlog ko. Ay, matumba. Ay, mohon, man. Ay, mohon. Dili na. Agay ako hotel ako. Agay na ito. Ay, nakita ko itlog. Agay. Ay, mohon, man. Ay, mabuwak na ron. Habit na tumban. Nadapit na aling mo koy. Nadapit na aling mo koy. Itlog na. Ay, mohon, man. Ay, yan. Di na mao oy. Di na mao balikin ang blindfold. Di na mao. Mamni. Di na mao. Di na itlog. Lubeng ang lahing mo na. Balik. Ibalik ka rin. Ibalik. Itlog. Itlogan. Kari, gumot mo na. Ano? Lara itlog. Balik, balik. Balik, round to. Round to. Balik. Kato, exercise ba to? Exercise. Kato, rehearsal ba to? Exercise ba to? Ang itlog mo ko. Tatapos. Rehearsal ba to? Exercise ba to? Ganit, tinudan na yun eh. Okay. Tarong nga, ma. Okay, Ernesto. Iba nito ko ni ma'am. Exercise ba to? Hindi. Kini, tinudan na Judi. Ang itlog na Judi nyo pangitaon. Hindi. Okay, atras gamay. Alam mo ko, kakoy butang ang itlog. Okay. Dry itlog ha. Okay, ready? Mira. Palayo-layuan ka na ito gamay, mamay. Okay, 1. Toyo ko sa. 2. Ready? Asa ka, pre? Set. Go! Yeah. Hapit na, hapit. Hapit na. Okay. Hapit na, hapit. Okay, hapit na. Hapit na. Ano na yung mga hapit? Okay. Oo, hapit na may mabuang. Hapit na. Udira! Lobe mo na. Okay, hapit na. Asong katay. Wala man ito ni ma'am, siguro. Buhat ko eh. Ma'am, nabaho ang ito. Unsa naman na? Unsa naman na? Hapit na, hapit! Hapit na! Kain naman nilbit. Bukas masuk.
Dali, hapit na! Ah, layo. Alhen lah. Ay, klaro mama. Kumelo be. Naramang itlog! Di ha, man to na akong gibutang! Yari, magod kita mo. Ay, pwede ako. Nidagan ko na to. Ikot, ikot pa rin.